Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, di nakakayat ni Marikwan ang a customer, Inteng. Naa. Apay nga ka na. Ay, amumuntisong batday ta adamag mo. Ay. Na, Eh, apay nga agkatawa ka nga ay. apay din na kayat. Amangan mo't numain in love kanyak tunggal makita na. Na, agraraman kamot anya, Inteng. Libre mo't dagita. Ay, sika talaga. Awan pa'y limpyo apan nakisarita kan ka. Ang serious lay. Apay kanwa din na kayat customer. Gapo, iti kinapilusupom, Inteng. Ta. Uray seryoso ti saritaan, sa baling amen ti isungsungbat mo. Masapul la mairwam da kanyak ta talaga akas ta ti ugali. Ay, Inting aya. Ne. Ay, agbalbaliw ka para iti kaadwan. Saan kat at iti kaadwan ti agad just para ken ka. Naa. Pare Badong, mapan ka kada iji bangkag mo inton bigat. Wen pare, saan pa mo nalpaster aramiden mi kanituyang ka. No kosta, lumabas ka dito inton bigat. Ay katuda pare, ta dito yung matias asin nagadalan. Alang ang mga Greko sakpela ngiti bangay. Nadamag ko ata agpagatang ako ma. Ha? Ay, di talaga yan pare. Apay niya ti pagatang mo aya. Duwa nga itlog, ta idagas mo ko mainton bigat. Ay na pare, di talaga yan. Di ka mapanigi tersina ni Marikuanang. Di na kanungarod kayat mapan iji tersina na. Ha? Tapay kanungay pare. Main in love ka no kanya. Na. Di mo man liplipatan na gumatang itidwa nga itlog into nagsapa. Si daan ta ka DJ bangkag. Saan? Apay, daya kwarta mapaggatang itidwa nga itlog. Na, katnog pagpagatang ka iti duwa nga itlog. Yung pagatang ni Parinteng. Ay anyan ti kastoy abiyag. Ultimo itlog, di tapay kabailan agatangag. Ay, kit kasta talaga tibiyag ako na ije radyo Anya nga ron ngay, kit saan taan na iyan nakabak na. Ay, wan nga raod. No apay mo't nga may nga dadagiti aglap-lapusanan. Idin to taadam agrigrig at launay. Ay, ayam manan na tabagi makunakon. Hala, yung kagluto ni si Dainta. Tanay, mabisina ka. Marikwanang gumatangak man. Ay, katwan nasapa ka man. Wan maray, tapno aglinong kami inton na nga ton ti inay. Ay, sa bagay ay narigaton. Delikado ti heat stroke ako nada. Wan nga rod maray. Ay, lakwan nakman kit di iti duwang itlog. Mabitla ang maray. Itlog. Oh, adoy. Itlog ti si daan yaw? Saan maray? Impagatang kano ni Kapitan dayta. Na, naglaingan ni Kapitan. Naglaeng agibaon. Sa nabali maray, talumabas kami mula ang ijebalayda. Wen maray, kun may sa, di yung kanumang amin kahit a customer. Nga po tamayin in love kayo king kuwana. Anya, imbaga na dayta Wen maray. Na, ti salbag a Kapitanon. Kinapudno na, jak magustuhan ti ugali na, tapiluso po launay. Nga oray seryoso ti saritaan. Awan mo limpyo sungbat na. Agsaga na kanyak ni Kapitan. Makaungot-ngutan ni Marikwanang. Apay ngamin nga imbagam ti imbagan ni Kapitan. Bayamon na. Tapno mamon na. Ay, si Kamut. Amangan no agapad. Saan mo't siguro Naanos mo ni Parinteng. Sa bagay mo't kit di Ay, iso di ka madanagan. Gapot sa saan ka, madaksan ka ni Parinteng, kan Marikwanag. Ay, naglaing kamot anya, Inteng. Naa, apay manandungaw. Nagpagatang ka ni Pari Badong. Gaputaan mo, amabwisbwisit kan ka ni Marikwanag.
Talaga akas ta ti remedyo. Ay, agbalbaliw ka nga minan. Tapno saan ang mabwisit kan ka ni Marikuanang. Bay amon, isumit la ang timarigatan no mabwisit kanyak. Ay, nagalas kat ti kasta ka panunutam. Ha? Ay, ingkaman kit di gumatang iti sardinas. Ay. Sardinas man ang tisidain? Kat, anya nga rod ngay. Di kamot ngamin agtaraken iti native a manok. Tapno adda ko mamot parparchan. Ala, inaktuman pa siya rin ni kagawad ko nang. Barang mapunas ti rurod na kanyak, intun makita na. Good morning, Marikwanang. Anya ka di iti maipay ko, apo kapitan. Mabalin to may dito tirsina, manapumpuno itilako ang magatang kan mabalin ang mautang. Ha? Di nakadikos ko sila pan, Marikwanang. Anya nga min ayati gatangam, kapitan. Di man, dayta ubing alakom. Anya nga ubing alakok. Dayta man, nasuratan iti ubing. Anya tilakok nga ubeng, kapitan. Eh. Ang katawa pay. Di mo magits, Mari. Dayta man tauniyang. Anya? Isumit. Yang kat ubing. Oh. Ay, wala. Sardinas mo gayam tigatangaw. Nagkapuan yu kaday, kapitan. Ititirsina ni Marikwanang. Ay napan ka, kapitan. Kahit saan nakakadin akasura. Medyo kasurunok. So, pinanawak adagaos. Apay ngay. Jak nga ron amaw, iso pinanawak. Ang mga no paginawanak. Arigatin. Ang mga no karup-rupak tutin inawan na. Di ba kaibagadan to asyak ti ama? Si kamot, kapitan. Kasano ko mga aginaw ni Marikwanang kat awan mo't asawa na. Kung kunaklag maray. Katsika, where are you going? Kat mapanak adita tersina na. Mapan kumandamagan numano ti may sakilo at tugi alako na. Kat may sakilo lata. Isumit. Uray ikilom di may sa, may salata. Saan nga agbalin adwa? Sa bagay, adda puntom, kapitan. Ngam ti kayat ko asawan, numano ti panangil ako na iti may sakilaw. Kakidin. Tama nga no maibus tila ko na. Apay anabayag ka ije tersena ni Marikuanang. Ewan ata sa anak ka nagsubli adagaos. Tikunam, maayatanak itikasta nga ugalim, intay. Agungot ka man ako. Inggatangan ka lang harudon iti sardines. Ngam nakabaybayag ka. Naangeran ti talbos ti kamuti a pangilao ka, kat di ka pa'y nagsublay. Oh? Nagpilpilosopo ka manen ijay. Ay, saan? Apay kumamit. Sarde nga mon ti kasta nga ugalim, kunak manen intay. Gaputa saan ang makaparagsak ti kasta nga aramidam. Maray, umayak man. Kat umay kalata ngam di ka magbwisit Apay kumaamang buwisita ngay maray. Ay, masurunak nga road ka ni Kapitan, Maray. Kaum umay na dito, ngam inkurri na din di kinapilosopo na. Ay namaray, mairwam kan kenkwana. Uray siyak mo, pilusupon nak itay ditadalan. Awan lataan usak. Isumulagayam akinunana a pinanawan na ka. Tamadlaw ang makaungot ka kenkwana. Amangan ka no aginaw ka. Kat karuprupanan tautin inawam. Imbaga na dayta. Wan maray, ang imbabawi na mo kiday. Kinuna na a joke na lang ka na. Kuna na siguro ang makapakatawa ter aramidin na. Ngam di na amaw nga adon ti masurusuron kan kwa na. Maribana, pasensyakan ano masursuro na kan ni Kapitan no daduma. Ay maawatan ka, Maray. Tauray siya. Makaungetak metlaeng. Ay,
Kanayon kumot nga ibaga, nga adda oras ti para iti panagiin nangaw. Adamot oras para iti seryoso asaritaan. Ipagarup na siguro nga okay lang kadag iti amin na kasarsarita na. Dahita nga rod kat mare. Kanayon kumot nga ibaga, asaan nga amin kat inaanghaw. Naimbag man tamaan anusam, maray. Tapno amom, kanayon ko nga ungtan. Ay. Ang awan mutlat ti makitak apagbaliwan na. Nga uray basit lakuma. Maglintay. Ang damot pas ka ni Jay Daya enton umay ahoy, bais. Ay, aya. Unang gal, imbilin da nga raw, amapan kayo kano kini antibanang. Ano kayat ni antim mapan? Kaya't namot siguro. Anya dahi ta aya apas kain. Anniversary kano ti may nga inaanak yu iti kasar. Ay, Isuanas ka na mapangkayaw. aya. Imbag man ta nalagip na kami pa. Una, tada kayo kano lang mo ti kalbuan ninong da. Anya! Ay, nagado ang mabalinda panglaglagi pandataw. Kalbo pa'y lang matatok tao. Awan mabali ng kail. Iso ti popular ka da kayaw. Na, Day ta kalbo atuktok yaw. Kan day ta nalawa mo gingaw. Anday, di yu kano liplipatan di anniversary ti inaanak yu iti kasara. Ay, makita numakapan kami, kwarog. Anya? Sa paimbaga ako na mapangkayaw. Ay, nagaduntumot nga ti trabaho. Ay na, ti trabaho. Sana malpas day ta antay. Saan mo tamay may sa ti aldaw? Ado ti aldaw para iti trabaho. Ay, matkit di Ngam, ay, Nay, ngapay ngagsinay kayo, mate. Saan ka di ahusto timbagak? husto ka, kwarog. Kababain nga men ni uncle mo. Ha? Ngapay nga ibayin nyo ni ang kalintayng? Amangan nga min no ikurri naman ti kinapilosopo na. Amangan no adunto ti mapaunget na ijay. Saan mo siguro, antay? Ala, kwarog, makitan to inton dumteng dayta nga aldaw. Inteng, uray di kan mapan ije paskan. na, apay ngay. Kano inawis na tadwa. Ninong kaninang ngaron. Amangan nga may numangibabain kalaang ijay. Na, Wen, inteng, iso adi kan mapmapan. oho, mapanak. Ala, mapan kalata. Wala. Agkuyog kayo kan ni Kwarog. Tano siya sa anak amapan. Na, Aglaba aklangan. Nasaysaya at pa. agawit tan ko raw. Nay, napayin ang kail. Kwa. Saan tayo pa anangan katagawit tayo na dagaos? Darasab kita. Ang mga nutik ulandak dito, nagbayag tapay. Abay ngamin na yang kail. Basta karta nga. Kasla matin nagtipusok, gapo iti butang ko. Amo kaon. At na nakaungot ka na kaywan niya. Kwa, Nakita ka ngamin na makisarsarita ka dagiti lalaki iti paglutuan. ha! Ang mga narurudakin ka niya, ta nagpilusupo ka Ay, manay. kwa. Un, aklo na kun. Alaki din, pumanaw tan. Ang mga no, anyat mapasamak no, di ta pumanaw. Daitan ti ibagbagakan ka inteng. Apay nga may na tila inararamid mo ijay paskan. Huston, di ka nagsermon. Naimbag, ta sa anak-anapan. Tano na panak, sigurado anay babae na. Gusto nga ro din, di ka agungayt. Sorry ka din ba ng dungo? Ay na, agbalin ko man nga adal day taken ka inteng. Tasaan nga amin na tao, kat kayat dati inaangaw atong tungan. Agyaman ka, tasaan da ka atinik ulan dagiti napaungot mo iti dayjay nga okasyon. Kwa, uwan. So, di ka nagungayt. Mga no matali mo daw, gapo iti aglalaw ka marikrik na. Ay na, Kapitan! Ilugar mo ti angaw. Ta saan nga amin a kabarangayam ket makaawat kenta.
Ala sige! Ditang tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.